lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala kong magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Kamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Guwapa kay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait pa Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok.
Basta't alam mo lang na tama ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasing. Sino ba sila? No si balasing. Sino ba sila? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi Kung unsa man mo'y oras nakadungog aning programahan. Hello! Ituloy mo lang Ano yan na po? gawin ang Ang inyong igsoon, Brother Bernie Bito! ganyan. Kumusta mong tanan? Huwag mo lang patulan. Ano na po na inyong paboritong kinaham, ang inyong bagong paboritong programa? Makawala sa problema, makawala sa kalaay, pampagood vibes lamang. Gugmang giaha, comedy drama. Aye, No se palasi. kumusta mga buhay-buhay? Sa tanan mga naminaw nato mga partner radio station nga nagbuto-buto, nagpaka-paka. Labi na diya sa may Oroqueta City. Kumusta mo tanay? Mga taga Oroqueta, ikaw ay itaas ang mga kamay. Labi na naminaw sa number 1 radio station sa Oroqueta City, ang Partner Radio 94.9. Lahos po diya sa may Plaridel, Misamis Occidental ug sa Aloran sa 92.9 Mix FM ug 92.5 Mix FM Aloran. Ay mga taga Plaridel ug Aloran, mayong adlaw ninyo diya. O siyempre, may gabi sa mga taga Nasipit, Agusan del Norte, sa Radyo Serbisyo 94.3. O siyempre, nagbuto-buto po diya sa may Butuan City, sa Radyo Katribo Philippines 106.9. Again, ito po si Bernie Bitok Bitok para sa atong gugmang giaha live comedy drama. Simulan na po natin ang ating alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Hangusa eh. Dear Brother Bernie, Bitok Bito.
Maayong adlaw kanimo Brother Bernie Bitok-Bitok o sa tanan nimong mga suking tigpaminaw. Kumusta ka? Okay ra ko. Salamat sa pagkumusta. Ang atong gugmang giahan atod ka nato sa Biramax Capsule! Biramax Capsule! Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Oy! Sige ba mo kawayan ni Mrs.? Kay mo lagi, way na ay gana, perminti. Permi na lang walay gana. May yun na dayon, gikapoy, gitaboy sa trabaho. At Diyos. O ka, mas gusto pa ni mo og dugang kadasig? Basi gusto pa ni mo, basi gusto na kag medyo mulaban yun ba? Pues, aniya na ang solusyon. Biramax Capsule. Ang atong adult o sex enhancer food supplement, ha? Kani atong Biramax Capsule, doon na kini ingredients nga swak para sa imong gipangita. Na gini Panax Ginseng, usa ka tanom nga gatubo lang sa nasod sa Korea, China ug Siberia. Base sa pagtuon sa mga eksperto, makatabang kini para makapatindog sa imong hinagiban kung erectile dysfunction. Gawas ni Ana, maayo sab kini para sa limtanon, mga bungawon diha. Tungod maka-improve kini sa thinking of memory skills. O di lang ni siya puro paut. Di lang ni siya puro pampagahi, ha? Mga bossing, ha? Dili lang ni siya pampagahi. Pang memory enhancement po ni siya sa tinud-anay lang. Ang Biramax Capsule aduna sa ingredient nga tongkat ali nga makapataas sa sperm count sa mga lalaki up to 44%. Unang uban dia dugay na kay si kiniu ay di Japon makaanak o kani basin makatabang ning Biramax, ha. Apil sab sa Biramax Capsule ang herb nga horny goat weed. Makatabang kini sa sakit sa mga ugat-ugat sa kalawasan o sa erectile dysfunction. Og ang Biramax Capsule doon na sa ingredient nga maka con Peruvian ginseng, usa na sa kaklase sa ginseng ng maka. Makatabang kini para makapataas sa sexual desire. Mo din gitawag og maka kay makatabang. Makapataas sa sexual desire. Male fertility ug health problems. Paghuman sa menopause para sa mga babayi. Kaya ang Biramax Capsule ug Biramax Coffee di lang ni siya pang lalaki, pang babae po. Again, akong utrohon na ang Biramax Capsule mamahimong imnon sa lalaki o sa babae. Ang Biramax Capsule sex enhancer food supplement nga di ka mabalaka kay nga naman aduna kitay Certificate of Product Registration gikan mismo sa FDA. Yes! FDA approve ang atong Biramax Capsule og Biramax Coffee. Bosa ayaw kalimti, mag Biramax Capsule o Biramax Adult Capsule o Biramax Adult Coffee. Klaro? O siyempre ang atong programa pod, atog kanato sa Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Herbal Capsule. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo
kagustuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-aksiko ka na, epektibong masaligan. Mag-aksiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Prodelisa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte. Ako mo testimony ko nga na ako'y sakit sa goiter, na paralyze ko, kaya giatake ko sa stroke, 4 years na kapin, tayo na apo ko UTI, kuyawan ko, UTI ba ni siya or kidney, kaya panghupong baya ko niya akong mga sakit. Dayon, nagpasalamat lang po ko sa kadaghan na pong sakit kay naay milagro gihatag ang Ginoo nga gihimong instrumento ang Ashigo Capsule. Kay take sa Ashigo akong panghupong wala na po ka try og nang hupong tako, tapos ang akong waiter nilutaw siya nga toxic unta to siya, then nilutaw, then ang akong pagka-paralyze kanang murabitag manggahi na akong mga lawas sa na paralyze. Pero pasalamat ko sa Ginoo kay pag take na ko sa Ashigo hinay-hinay yung mga wala ang tanan, gaan na akong gibati, dayon akong panit dry kaayo, gibugis-bugis ko. Pag take na ko sa Ashigo dako kayo epekto, daghan kayo og kaayuhan ang nahatag sa Ashigo, wala na po manghupong, normal nang akong paginhawa sa akong waiter, dahil dili na maglabad ang akong ulo every morning, gid na maglabad. Pag ako sa Ashigo, thanks God, wala na dito ko kagikuan ang akong paminaw, murag dili ko stroke, healthy na ko pirmi. Kay dili ko kapuyon pag take na ko sa Ashigo. Ma'am, pila ka months na kagainom sa Ashigo? Wala pa ko'y months gikan pag-inom. Pila pa ka-stab imong nahurot? 4 stab na? Oo, anak pa siya kakuan. 4 stab pa ako nakuan. Grabing effect sa mga naminaw or sa mga tao diha nga naay sakit taman ako. Ayaw na mo pagduha-duha og palit sa Ashigo kay daghan kayo nagbenefits. Ayaw sayangi ang kwarta kung gusto mo kaayuhan. Ayaw mo pagduha-duha og palit sa Ashigo Capsule. Kay mo ginay dako kay nakatabang nako. Ma'am, sa katong ano na ito palihog? Prodelisa Pidisani, taga Tubod, Lanao del Norte. Yon, dagang salamat. Og siyempre, sa mga nakatilaw na sa Ashigo Plus Herbal Capsule, dagang salamat. Kabalo mo, kanimagong Ashigo Plus. Aduna kini Ashitaba, aduna pag yun siya turmeric powder plus guyabano extract. Kani palang galing Ashitaba mga igala, nga mo ni siyang tanom nga gatubo ra sa Japan ha. Tambal na ni siya sa mga stomach ulcer. Mga high cholesterol na ay gout, allergies, constipation ug uban pa. Mo niyang nakalami. Tapos aduna pag ini siya ay giingon nga turmeric powder. Kaning turmeric, epektibo kay ni siya sa research pa, sa inflammation, arthritis, mga kidney problems. Plus, aduna pag yun ni guyabano extract, pagka-power maging aning Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Coffee. Sa guyabano landaan mga igala, anti-cancer, makaiwas ka sa rheumatism, makaprevent sa pregnancy complications, pastilan, makaprevent sa UTI, o katong mga tag-as o mga cholesterol level. Mao na tanan ang naa sa Ashigo Plus. Busa, palit na mo sa inyong suking mga parmasyang tindahan sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Coffee ug sa radio station na inyong gipaminawan. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Ako di ay si Jenny. Ako si Jenny.
Ako di ay si Jenny. Ako si Jenny. Lagi, ikaw lagi si Jenny. Idol ta kayo ka, Brother Bernie Bitok-Bitok. Sa college pa ko, sige na ko paminaw sa imo diha sa Cagayan de Oro. Tana matagaan ko nimo og advice sa akong problema karon. Nay lalaki nga gapanguyab nako. Dili ko gusto magpahalata nga in love na pug ko sa iyaha kay di ko gusto ignon og easy girl. Ha? O mga babae gyud mo, mga garbuso gyud mo ha. Pero bisag unsaon nako og pugong morag di na gyud mapugna ng akong gugma kaniya. Bahalag always ta mag-away, bisag mag-argue ta kanunay, mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay, bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay, apan ayaw may. Uy, Jen, so mga ganina naman kung mo dilitag doon lagi. Wala man. So mga uy, nag-uban to da pero di po kunin mo istoryahon. Basta. Ngano magsige magkikag-storya ato ni Carla? Kamalon ako. Nagsilos ka no? Wala oy, ano magselos man kung ano uyab ba ta, di man ta uyab. Oh, mau galing. Sumoda hindi ka mo tingog sa ko, kaya nakita mi nimo nga nagstorya ni Carla. Di ka ganana niya? Ambot, wako'y pakialam oy. Ambot anan niyang bayhana nga magsigi og kanang mag-miniskirt, may rabag angayan nga bakang raba. Tapos gusto kina siya magrampa-rampa, naambot lang gyud. Feeling yung kanya nga gwapa kaya na siyang bayhana. Suko kay ka diya. Ano suko nga mas gwapa mga layo na kaya na sa nimo, nga gwapa ra nimo. Ayoko gatik-atika, Louie. Selos yun din na siya. Ano ka, baga kay kagnaong. Ano magselos man ko? O sa may right na ako nga magselos ko, kaya nga no, uyab ta, ha? Uyab ta? Uyab. Dili man noon. Oh, so ano magselos man ko? Wala ko magselos. Suko man ka. Wala ko magsuko. Klaro kay nangugat na ka. Sige na, nina ko na istorya si Carla. Wala ka tagagibawalan ha. Wa ko nag-ingon nga bawalan tagagistorya. Nag-ingon lang ko nga wa siya angay mag-miniskirt. Kay bakang siya. Tapos hugaw siya tuhod. Sus, Ginoo, magsigira bag make-up. Sus, tapula kayang aping mura sa gisagpa gyud sus. Abi ginya gwapa gyud kay siya nang iya magsigisag make-up. Sige na. Nangutan na ramang gugo. Silingan mo gudmiyanan niya. Sige na, palayo na ko. Pardi lang ka magselos. Wa lagi ko magselos. Samok ba? Wala ka magselos pero lagot kay ka. Basta. Wala ko magselos. Lagyod, promise. Basta di ko ganahan nga magstorya mo. Di ko ganahan nga mag-uban-uban ka kaniya. Basta friends mo sa Facebook. Kung gusto ka, i-unfriend siya. Grabe ba? Di pa galing ta uyab, grabe na kay kakahigpit sa ako ba? Aw mo mong ginakong kinaiya. Kung di ka ganahan, di undang na lang panguyab na ako. Liar mahay. Ang good. Sina dinalay ko. Pwede lang ka magsilo. Sige, dinalay ko mag-friend. Din ako mo istorya na mulikay na ko niya. Kung magsugat mi sa gate,
Muatras ko. Dito ko sa pader mo agi. Kung nasa sa kantin, di ko mukaon sa kantin. Dito ko sa pikas. Bantay ha. Baton yun na ni mo. Muli kayo nagyug ka kang sa iya ha. Lagi, muli kayo na ko. Pwede lang yun ka magselos. Sige. Nagselos giday sa giday. Samok, ayoko pa ulita ba? Samok kay Kaluwi ha. Tolo ka, bisag masuko ka ba? Kay gwapa gyapon kay ka ba? Pagilom bi, samok. Pagilom ragod. Di ko ganahan. Lagi, ngayon kay ka. Balag, masuko-suko ka na. Ganang ko na magsuko-suko ka. Kay mugwapa kag samon. Sama kay Kaluwi. Sama kay. Sige na, likayan na lagi na ako siya. Grabe siya kay Goy. Ako sa imo ha, para samot na ginako sa tuloy-tuloy na ginako na siyang biyaan. Sukta na lagi ko. So may giulatan na to diri. Klaro naman kayo nga, nakagusto ka sa ako ha. Baga kay kag naong Louie ay. At sa manay, di tinood ha. Sige na, para di na ta magkuan, para official na, sukta na lagi ko, para di na kumulingi sa uban, sa imo ragyog ko. Sige oy. Sige oy. Sige na. Gisugot na ta ka, I love you too. Ha? Lagi, I love you too. Mwah, mwah, mwah. Lumiya oy. Isa pa be. Mwah. Gimingaw na ko ni mo gamay. Wana ka ni suroy sa balay. Mutanaw unta tag salida. Unya lutuan puti ka. Kay nakauyab nakakaron. Maungwa na kay panahon. Okay ra basta malipay ka. Walay problema. Pero nga nung mapangit Ay, day. Nagabinan ka naman siya. Walay effects. Taro nga, day. Ay, ma. Nag-uban mi ni Louie, ma. Day. Siya'y naghatod ni mo, day. Wala na may, oy. Kutobra siya dito sa kanto, ma. Nakano siya man mo na ipaila-ila sa amo na si Louie. Buotan ba na nga laki? Buotan ma, oy. Actually, ma, magseminarya galing na siya. Magpari man na siya, ma. Pero bro nadaot sa maansong butang. Nausap ang una-una, ma. Munang karoon, naman na siya perminti sa simbahan. Munang nakayong kumanga buotan siya. Ay, basta lugar magpari, buotan. Basig nakalimot ka nga imong papa sa una pari siya. Wa gihapon ni dayon. Hindi ay may. Pero bitaw. Ipaila-ila siya na sa amo para makabalosan mi kung kinsan lang laki ha. Barang nakita man siya nako nga inspired kay ka. Gwapo man siya imong mga grado. So, murang nakita po nako nga maayo na siya nga laki. Sigurado ka, May? Nga gusto ni mo ilailaon, May, si... nag-stack up ko, Ma, kadyot lang. Nga gusto ni mo ilailaon si Louie, May? Basi ko niya, awayon siya ni Papa, May. Ay, sus, kabalo na ka, tanan mga amahan. Nga namang yun na. Di magin nila gusto nga makita nga sa iyo manguya bilang mga anak. Pero kabalo mangyog kaday.
makita lang si imong papa nga buotan siya, ay okay na. Kabalo biya kasi mong papa, di lang gid siya ganahan ng mga bugoy nga mga laki. Kabalo nakakaroon, di siya ganahan ng mga daghag tato. Daghan ba siya tato? Ay, wala man siya tato, ma. Dagan nun siya alo, ma. Nasa mga ila. Pero, tato, ma, wala siya tato. Ako man po siyang giignan, mga di ko ganag na tato. Ay, di maayo. Dili ganan ang papa nimo kung bisyoso, kanang gapanigarilyo. Gapanigarilyo ba na si Loe? Nadigin na siya manigarilyo, ma. Galikay gyud siya lang sigarilyo kay murag bakon man siguro pod siya, ma. Munang wala siya magkuan man manigarilyo, ma. Ay, di maayo. Huwag ikatulo, dili gyud na ganahan imong papa nga kanang mga adik-adik, kanang drug addict. Nabanay history na sa droga na imong uyab. Agko'y simba ko, ma. Wala gyud, ma, oy. Wala gyud ko anak, ma. Kay kung ako palang mamakabalo, ma, sus, automatic yun, ma. Ako naging makipagbulag na diretso, ma. Kay mo sa na akong mga qualifications, ma. Di ko ganahan na itato, gapanigarilyo, o labi na nga na ay kuan sa droga, ma. Kabalo biya ka, ma. Nga sa atong history, mo biya nang ikamatyan ni kuya. Mo nang dili gyud ta gusto, ma. Nga, nanapoy masagol sa pamilya nga ing anak, ma. Mao galing day. Dili na ko gusto nga mabalik tong ngit-ngit na parte sa atong pamilya ng imong kuya. Wa na mo mabantay. Nasobran rami ka kumpiyansa. Nakabarkada siya og mga drug addict. Manangusag yun na sa amo ang yun nga tana walay bisyo ang lalaki. Kaya ikaw na lang bayag yun nabili na mo dahi. Ayaw ka bala ka, ma. Mupili gyud kog saktong laki, ma. Mao galing. Pait kayo dahi nga ikaw na lang isa nabilin dahi. Tadi pag yung kakabalo mo hugas og plato. Maoy, maninood man dahil ka, maoy. Alang, babaeng dako, di ka ba lumanghugas o plato? Tahantod ka ron, ako lang gapoy galaba sa imong panty. Ma, nagtuon naman ko, ma. Bao galing. Muna ako, malipay ko tanak ko nga ikaw nilabilin nga babae. Tapos kabalo po tanak man laba o manghugas o plato. Ayaw ka bala ka, ma. Una, ma, magtuonlay ko mga manghugas og plato. Kay kung dili man kay ko kabalo mahugas og plato, ma, mamalit na lang kong disposable plates. Uy, kaduha, ma, ako yung i-assure sa imo, ma. Nga mo pili gyud kog lalaki sama ni Louie nga dili bisyoso, ma, og dili sakit sa ulo. Talaga, talaga, talaga. Ay, ay, ay. Di ko mo baliw sa imo, ha. Gusto ko dagan sa imo, ha. Talaga, ay. Di ko mo baliw sa imo, ha. Gusto ko dagan sa imo, ha. Talaga, akong gugma para sa imo, dili pariya sa iya. Talaga, di na ko ato sige hagit, kay wala may klaro. Halaka, grabe kita duwa paibe, gato sa bukid. Gabi gaaso-aso siya. Nadire, grabe kami ngaw ang gabi. Sigurado ka nga.
Okay na ko si mong ginikanan? Nagstorya namin ni mama. Ingon si mama. Gusto na daw kanya maila. Confident masag ko nga masugot rapod si papa nimo kay tulo ra man gyud gusto ni mama. Og sa akong amahan, una walay tato, dili manigarilyo, og wala mo sulod sa droga. Mao ba? Kanang tulo, maura na? Oo, maura na iyang gusto. So pwede ra day manyak? Hoy! Pagilombi! Sige, burag andam na sa kumo ato bang si mong ginikanan. Kay kana nga mga qualification burag kaya kay nako na siya ato bangon. Pero wa makagisulti da si mong papa nga kuan. Kanang kabalo na kay. Oy, unsay pasabot nimo anak Louie? Kanang kuan ba? Oy. Asa man napadulong imong mga kamot nganong kakamang-kamang man sa akong tuhod. Kabalo ba ka nga nangapi ko gaganina? Unya, unsa man dayon ng pangapi nimo? Biramax Adult Coffee. Uy, pataka na makag-inom ana, oy. Pantiguang raman na. Nalingkuran akong cellphone ni Ring. Say pantiguang. Pwede magunis mga batanon ang ato lang ba nga para tuloy-tuloy ang ligaya ba di ta mauwawan ba? Pagilom ragod ya Louie, oy. Asa man ako ni ibutang akong gihubo nga brief. Hay? Gihubo na nimo? Ganina ra. Ala sige, iabay da sa kong panty. Naghubo naman sa deg. Kadya lang. Kuhaan sana ako akong martilyo nga gibit-bit. Hala kay. Hala kadako ana, oy, makasinggit man sa tag. Hala kay. Gibit-bit na ko ang sakong angkol. May pagka-foreigner maguni akong angkol mo nang medyo dako-dako gyud. Hala makasingit man sa tag. Hala kay. Kailangan ako ni nga dako-dako kay para ang mga nangahiwi ma-street yun. Hala makasingit man sa tag. Hala kay. Ay sa petong ginawa. Agay, Louie! Kaya inay-inay lang na to. Para matulid yung nagtaro. Louie! Ayog lihok. Kay hiwi kayo kay kumulihok ka di gini ma-street ang gutter. Ayog lihok. Louie! Pugnan ako yung Montiel ha, kadyo lang. Kaya ayaw lagi lihok. Louie ba? Agay! Louie, paspas man. Ayaw kahadlok. Kailangan saktong momentum. Kahiwi kayo, kailangan istriton. Louie! Jenny! Louie! Jenny! Louie! Jenny! Louie! Jenny! Over and over. My honey, now
Mubalik ra ang gugmang giahak drama edition with Bernie Bitok-Bitok. Hello mga pana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Pangalan mo? Vitabor. Taga-Bilyanay ba? Kisa yun mo sa Ashigo? Akong papa. Kasi ginom niya, Ashigo Capsule o Ashigo Coffee. Okay, so, kasi sa papa ni mo na eh. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parametron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Again, ang atong mga Ashitaba Herbal Capsule ug Ashitaba Herbal Coffee. Aduna kini sagol ako sa Ashigo Plus rather. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee adunay Ashitaba. Again, kanang asitaba mga igala, usa ka ni ka herb, usa ka tanom ha, nga naa sa Japan. Muni ay lang sikreto dito. Muni lang ginabuhat nga tambal. Kay kanang asitaba, gikan padulong sa liso, ugat, dahon, ug iyang lawas, gay muon na siyang kuan tsaa, gay muon na siya og powder, ana. Usahay galing ginabutang pa niya sa mga salad, sa mga sabaw ug uban pa. So ang mga Hapon, mga igala, ginagamit ning asitaba pang infection, heartburn, mga hilanat, flu, indigestion, gout ug arthritis. Unang daghan na kay gagamit aning Ashigo Plus Herbal Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule ha. Available ni siya again sa atong mga suking mga parmasya ug sa radio station kung asa nadunggan ninyo ni atong drama karon. Okay? Og syempre, ang atong programa gyud kanato sa Biramax Coffee ug Biramax Capsule. Shout out day ko diya sa akong pare kuya. Pare kuya Wesley. Salamat kayo ha sa tanan mga nag-order na sa ako apod og Biramax Capsule. Di man lagi sila mo to. Sahay kanila laging Pinoy mo manig to si istobile mo. Muna ang giingon nga testing lang. Wa may problema kay FDA approved man ni siya. Ganitong mga Kuyas Eagles, mga kuan lagi sa kayo, mga aktibo. Takon ang ilang mga ate, si ate, tawag anang asawa sa Eagles, ate. Mo na usahay kapoy kayo gikag basketball, ana, magbike-bike, tapag human di ay. Pagabot sa asawa mo, talikod di ay. Mo na.
Mo na yung gingon, tistingin ninyo ni one time lang, kaning itandem ninyo ning kuan, Biramax Coffee o Biramax Capsule. Dili na binuang promise, oh. Gabi, kadlawon, ay, og pati breakfast, ay, sos lagi. Di po may grabe, magsigilwar gahi, dili. Gahi, ang iyang sensitivity ba? Gahi. Paguman, mo gahi na saan? Gahi na. Testingin lang. Wag yung ko mamakak mga igala. Biramax Capsule o Biramax Coffee. Kanando testingi. Available na sa sinusuking parmasya o sa radio station na yung ipaminawan karon. Mga bossing, testingin ninyo. Again, Biramax Coffee o Biramax Capsule. Balik sa atong istorya. Brother Bernie, bitok-bitok. Dako akong kalipay nga gusto na dawaton sa akong ginikanan ang akong boyfriend nga si Louie. Confident man sad ko nga akong boyfriend si Louie walay problema. Okay ra bisag asa basta kuyog tang duha. Biyan natong kalibutan okay ra. Kung naka bahala na. Kung naka bahala na. Bisag asa pata nga duha ilabay sangin. Wala na'y laing makapugong. Bisan asa pata nga duha ilabay sangin. Kulbaan man ko eh. Ngano makulbaan man ka? Wala lang, first time mo kuning nga maghilami si mong mamagpapa. Ayaw nagkahadlok diha. Ay maayo na kinaabot na mo. Ma, maing gabi ma. Ma, si Louie ma. Ang akong uyab. Ay, maayo kiniabot na imong papa. Mayong gabi din niya. Pa, mayong gabi pa. Si Louie day pa, ang akong boyfriend pa. Mayong gabi, sir? Mayong gabi. Nahala, sige. Dayon sa mo diri day. Alakaon sa mo kay nagprepara ko panihapon diri ninyo. Salamat kayo. Nagdalang po ka ng limpo o lechon manok para lang po pandugang. Ay, maayo. Buot ang batana. Sige, kajot lang kayo ha. Ako siyang andamo ng panihapon. Maatos ako sa 12th floor. Kajot lang. Ma? Nada tayo 12th floor, ma? Naay na pagbuot. Sa bagay, drama raman eh. Sige, ma. Sige, ma. Gamit ang elevator, ma. Maayo kayo nakaapas ka pa. May nalang gihawanan ang basketball court kay nilanding atong helicopter. Ay, nabalit ang helicopter pa. Puslan man nga drama ra gyapon eh. Sige na lang. So to'y pangalan ni mo? Louie? Yes, sir. Mura man kag nakulbaan. Wala man, sir. Wala man. Kabalo naman siguro kalo nga usagi ganahan ako para sa akong anak. Yes, sir. Gigignan ko ni Jenny, sir. Una, di ko ganag ka ng tao nga bisyoso nga sige panigarilyo. Panigarilyo ba ka do? Dili, sir. Di ko ganahan ng sigarilyo, sir. Kung na yung magsigarilyo sa kutubangan, sir, ako ganing sagpaon, sir. Ba.
Dagan ba kay tato sa kalawasan? Kay murag dagan na kay tao ako na ila nga murag puno yung kayo sa mga tato. Aw, wala man sir, mga alom lang ni ako sir. Na ako'y unom ka alom sir, nasa akong itlog. Oy, kuyog meaning na palakiro daw basta dagay alom. Dili sir. Ako lang ko nun. Ikaw ba gadruga? Wala sir. Wala sukad sir. Sigurado ka do? Kabalo ka do? Dagan na bagyo ko'y kailas pidiya do. Napugoy mga kailas sa BGMP. Sigurado ka, wala kay mga history sa kanang druga? Wala man sir. Mura kang gipaningot og tarong. Wala sir. Sure gyud ko sir. Last na lang ang yun na ako nga pangutana do. Sure ba ka do nga wag yung ka mo kuan sa droga? Wala sir. Wala gid sir. Pa? May kaniabot na ka day. Naimong angkol, libo. Ay, Kol, naman day ka, Kol. Nene. Naka, Kol? Di ba, Kol, naman ka spideya? Nene. Ayoko nang magpaligoy-ligoy pa. Muli akong giingon sa imo day. Akong gipa susi. Kay murag pamilya kay sa ako na si Louie. Busa, akong gitanaw ang pisyo dayo. Akong gihatag sa imong angkol. Uga! Naibawa ng imong angkol. Usa, Kol? Nene. Sabihin ko sa iyo, kabalon na kas ako day. Ever since before, Jenny, mura ka na nakok anak day. Alam mo naman na I hate drugs. Nainis ako. Alam mo, mainis talaga ako sa mga drogista. Talagang patayin ko talaga sila.
Kol, wala ko kasabot, Kol. Sulti ko, Kol. Ayun no, kana si Louie. Akong pangita ang pangalan. Ogwa ko masayop. Kana si Louie ni agi na siya sa rehab. Nasapon na siya. Hindi ko magsingaling. Hindi ko to gawin para lang magsingaling. Nahimo na siyang koan. Na preso na siya. O kana si Louie ex-convict na bataan na buotan man. Wala namang tanong koan. Pero buotan. Pero di siya magsulti nga wa saan ng droga. Kay apil na siya. Apil na siya sa na-rehab. Ex-convict na si Louie. Burag di ko makatuwa na, Kol. Kaingon man siya nga. Dili daw siya. Wa siya kitaan ng mga droga. Wa siya pilapilingan na. Wa man po galagat iyang mata. Tambok man po siya. Okay man siya, Kol. Di man siya murag adik tanahon. Jenny, ayoko na masirain ng relasyon nyo. Ang ako lang, why he is telling a lie to you? Sabihin lang niya na ex-convict siya, ba't magsinungaling pa siya? I hate drugs. Ayoko ng ang aking pamangkin, Jenny, na magkaroon ng boyfriend na ex-convict at saka drogista. Nganong wa man siya magsultis tinood? Sinabihan pa siya ng ama mo, papa ni mo na kung ano ba talaga. Sabi niya hindi, nagsinungaling siya sa iyo. Sabihin ko, patayin ko talaga yan. Nagsinungaling siya. Narang papel. Piki na. Klaro kaayo siya na. Nahimong drogista na si Louie. Ano na makakasako Di mo gugustugon nga basi niya lahiin yung tinanawan sa ko Para na karon Do you think sugton ka ko nimo? Kung akong gisulti sa imo nga dati no ko na preso tungod sa droga. Pero kabalo ba ka dako kay kantabang mo nang ako karon nagbag-o na? Nagtinarong na tungod sa imuha. Tungod sa imuha, Jen. Kaya di na ko gusto pa. Nga mo balik. Sa pinakapait. Sa pinakapait nga sitwasyon sa akong kinabuhi. Pero gipangutan na ta ka. Ano na makakakanako? Kamalubya ka nga usan na sa rason. Ugusan na sa mga dili gusto sa akong amahan. Kabalo ko. Unang namakak na lang ko. Nagtuo ko nga kalimta na lang to akong kalimta na lang to tanan. Jen, love kita ka. And please, kung imo kong biyaan karon, di ko kabalo kung si posible na akong buhaton. Basing mo baling na sa ko sa akong karaan nga gabuhaton. Kaya ikaw ang nagpausab na ako. Louie, gidawat ta ka kung sa ka. Love ta ka. Pero sa imong gibuhat karon,
Dili na ka madawat sa akong mga ginikanan kinamakakay. Ay. Ayosig joke-joke niya kay emotional ng mga listener. Louie, I'm so sorry. I'm so sorry, Louie, pero we have to end this relationship. Please, Jen, ayaw ni buhata sa ako, please. Ikaw ang dahilan nga anong nabago ko. Louie, I'm so sorry. Please, isuot balik imong brief. Jen, sayang kayo. Nakasulod na ta. Naka-down payment na ta. Sayang o, nakahubo na kasi mong panty. Ato pa ning isa ka, sayang. Last na lang, be. I'm so sorry. I'm so sorry. Jen, please, maluoy ka. Oh, nakabira max capsule na ko. Sayang kayo. Saan ka maniro? Tanawa, tutuki siya. Waka maluoy niya. Tanawa. Sus. I'm so sorry, Louie. Pasaylo ako. Pero kailangan nagyud ta magbulag. Pasaylo ako. Tagabuntag dinig mata, imong naong dayon ang gipangita. Dili dyan ako kapugngan, permiti kang giampo, inasing-kasing nga gihata. Tanan ni mong gipangayo. Brother Bernie, bitok-bitok! Kung saong umane! Kung dakong sala, palihog pa sa tako. Dilig yun madawat sa akong ginikanan si Louie nga usa ka ex-convict. Lipay, Namakak mo ko siya eh. na pagmahal. Pero love na ko siya. Nakita man po na ko iyang pagbago. Abi na po tinulad. Di po ko gusto mo supak sa akong ginikanan unsaon ako ni karon, please. Sulti kon sa akong angeng buhat. Forever nga imong giingon. Ay! Nako po. Daghang salamat again sa mga naminaw. Shoutout dia sa Radio Servisyo 94.3 Nasipit, Agusan del Norte. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Hello sa tanan. Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City o sa 92.9 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Aluran. Hello sa tanan dia. Kabalo ka, Anira. Kabalo ka, Jenny. Kung na nakasasaktong edad. Kani kayo sa kaning advice, depende mo ni sa edad. Pero sa ngalan nga na nakasasaktong edad. Ako, para na ako, kung nakita ko mo nagbago na si Louie, nakita ni mo nga nag-change na gid siya. Ayaw siya bulagi. Pangita lag pa maagi nga unsaon nga makita sa imong mga ginikanan imong nakita ni Louie nga pagbago. Give him a chance. Burabag si Louie, burang manguyab sa imong ginikanan ba? Sometimes ingana pag nanaka sa saktong edad, pag nakay i-love, kabalo ko di taga na mo sopak sa tong ginikanan, but I'm sure ang mga ginikanan kung makita po yun nila nga, oy, in fairness, ana ba? I'm sure they will understand. So Jenny, please, kung ikaw mismo karon nag-ingon na nakita nimo yang pagbago, nakita nimo nga okay man siya, then stay. Tabangi siya. Then tabangi pod siya nga magustuhan sa imong ginikanan. Usa na akong mga naminaw diya karon ko namoy mga grabe na katong daghang kay abot sa mga drugs go, di ba? Na rehab na sila. Tapos nakabalik na sila karon sila mga panimalay. Alam mo ang pinaka problema diya. Kay bisa pag na rehab na sila pero kamong
pamilya, iyang loved ones mo'y ga-resist. Kamo mo'y number one nga dili gadawat sa iya kung kinsa siya mo na dakong problema na to. Okay? Dapat una gyud ang pamilya ang dapat mahimong defender o sila kamo dapat ang unang duulan kung na sila'y problema. Kamo gyud ang pamilya. So dawata sila with open arms and open legs. Para tayo oras, dagan salamat sa pagbanuban. And again, kaning programa gito ka nato sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. O siyempre sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available sa inyong mga suking parmasya o available ani nga radio station na inyong ipaminawan. Ingat mo tanan, I love you all. Bye!